LC. Okay, karon maghimo ta og cocoa crumbs or coconut crumbs. So natin mga putahe no nga ginagamitan na to og breadcrumbs. So instead of breadcrumbs, so coconut atong gamiton. Okay. So it took me 3 days sa paghimo ani. Susugdan na to. Okay, first nagpakagod ko og lubi and gi-request na akong magkagod nga dili kaay siya ituot para dili maapilan og bagol. So si limpyo kaayo og fresh kaayo yang itsura. Okay, so first huluman nato ning sapal for 30 minutes and ang tubig nga akong gigamit paghumol na ay sagol nga cinnamon powder o paminta. So kay para mawala ang iyang adili jud kay mawala, malesen ang iyang kanang baho bitaw katong baho niya nga lana para di na kaayo iso. Okay, paminta liso akong gamit kay para iniguman na to bulong, dali ra siya tangtangon, dali ra makita ang liso. Okay, ang tubig nga atong nihumol is sakto lang siya kay para ang tuno nga product niya pwede ra nato magamit later on. Okay, after 30 minutes, pwede na dahil nato siya pugan. Okay, so kaning tuno no, set aside sa nato kay pure man ni siya, pwede man ni nato magamit sa pagluto later on. Okay. So, sunod huluman na pud nato siya, medyo daghan-daghan na nga tubig, nagihapoy cinnamon. So, daghan-daghan na din nato dayong o kayon og tarong aron ma-distribute ang cinnamon. So, mabantayan ninyo wala na kay siya baho. Okay, ato na pud siyang pugan, bali ikaduhan na ni siya nga hugas sa sapal. Okay, so muna ni ang ikatulo na ito nga hugas sa sapal. So, pwede na walay cinnamon powder. So, wala naman kaya siya baho. So, after 30 minutes, so muna ni siya ang ato ng pugan. Okay, so ato na siyang i-transfer sa dako-dako nga tray kay para pagbulad na to ani maugara siyang tarong. So then ato na din hinahinayog tangtang ang katong mga bagol nga naapil, paminta liso, katong kanay mga bato-bato bakaha, then i-distribute og tarong. And then ato dayon siyang i-bulad. Okay, direct sunlight lang no, first day. So, dayon pagkaudto, ato na din siyang whole day na to siya ibulad. Pagkaudto, ato na din siyang ukay-ukayon. Kay katong medyo basa pa sa ilalom, medyo moist pa, para mabutang na to sa ibabaw. Okay, mauna din ni second day, uga-uga na. And then, medyo beige na iyang color kay kuan naman. Kanang na-dehydrate naman siya. Okay, then, diri na din ta sa third day, uga na dyan siya. Ato lang gihapon siyang i-whole day og bulad. Then, ukayo na to para ang ilalom ma-dehydrate jud siya apil, maugag yun. Okay, mauna ni siya ang ibulad na ko siya tulok adlaw.
Okay, no, so na dunggan ninyo siya no ang iyang crunch. So crunchy na jud kay siya. Mo na siya timailhan nga ugan na jud kay ang sapal. So karon nato na siyang i-grind, or kung wala mo processor pwede i-blender. Okay, para dili ra kay tag-as ang atong sapal. So, muna din ang atong crunch. Pwede na kayo na siya. Enough na din. Okay. Para sa ako, pwede na ko i-process sa bali kay para pino jud kaayo. Okay, murag arang-arang na ni siya, no? Ang ikaduha. Di na kayo tag-as ang atong sapal. Di lang po na ito palabian ng process kay ma-powder na kayo siya. So, dili na siya crumbs ang iyang itsura. Mura na siya flour na bali. Okay. Okay, mauna niya ang atong coconut crumbs. Okay, daghang salamat. Please subscribe.